Ginto! Ginto sa puso ko! Kasi kayo wawgi. Hindi na po taga-normal. Hi guys, majong adlaw ninyong tanan guys. Ako na pod ni si Jenbers. Welcome back to my channel. Karon guys, padong may manglakaw kay matumay sa kanang nailungsod kay magpakuan ko guys, magpa ID picture one by one para sa kananay pag-apply sa kananay land bank. Diyan manglakaw sa ami guys, diyan makita-kita ra laman taon diyan. Human akong kuan guys, pa picture. Diyan nagpa-print na lamang ko sa mga requirements para dadon dito sa bangko hinag mag-process. Kay mag-apply pa mi sa kuan guys online, mag-apply na mas online mo dito na laman mis bangko. Dan ako dari sa kuan guys, bangko nakapila na. Kay pag gumanamog ka nang apply sa online, ning reply man dadyo na kanang land bank na moari na kuno midarin ja magda dito sa kananay requirement sa ilang gipangadyo. Diyan maghuwat na lamang kuan guys, tawag. A few moments later. Hi guys, majong buntang ninyong tanan. Ako na po ni Jenbers. Welcome back to my channel. Karon guys, balik mi sa kananay land bank. Kay gahapon nga to nami, kunto naman mi nakangadto gahapon. Mutan mi kananay alas 2. Cut off naman nila og kanang kuan guys, alas 2. Jawa ko na man gahapon kay dagan sila kaadyo gipangadyo nga kananay mga requirements. Kinahanglan jud kuno nila og kananay details na ako ba jud kuno si kananay Jenbers. Mahinahot ko nga kanang maaprubahan na ni kay di lalim kanang mag-proseso ka na ngani dya maaan pa tag scammer mo ni guys. Agang gipa-print gahapon agang ID sa tax ID o kanang sa SSS kay magipangadyo nila dya kaning naigi congrats ko ni YouTube katong na nakapasar na ko mo ni guys. O kanang nay uban pa halos tanan sud sa kanang nayahong YouTube channel dya sa hong mga AdSense, sa hong kita kada buwan ug kana guys mauna ug kanang kani sa hong channel halos tanan guys kani mga content na ho kinahanglan lagi kuno nila kanang tanawon tanan kay maniguro ra kuno sila kay karon kunong panahon na daghan kanang scammer mo nang tanawon jud kuno nila tanan ug kanang ang detalye o kanang ako ba jud kuno si kananay Jenbers mo nang dagan sila gipangadyo nga kuan guys requirements mo ni tanan guys. Ning gastos po gud nig mga 200 kapin man siguro agahong na bayaran danis pagpa print kay kada isa ka bond paper kay 10 pesos man ja ara ba ja ning daghana kay unsa man mamalagay ilahang gi pangadyo kay kinahanglan jud kuno nila og kanang complete detalye about sa kanang nay aho ang channel mo ni guys. Agahong mga kuan gipa-print arang daghana nag sakit nagahong madyo man nun tagma process na ni kay maka-stress man day paningani di man day lalim na inganing kanang nay mag vlog ta adyo kang ka kuan na mingkoy Mungkon sa day pa. Kuito hindi pa. bira-bira na jud gukot sang sanina. Kato. Lakaw sa amin dyan. Magkita-kita rataan dyan guys. Hi guys. Din ako dari guys. Nagpila na. Siguro mga ikatulo na ko. Murag nanay duha dito sa kananay sud. Diyan manginaw tunta ko nga. Ma-process na ni. Harong din ako magbalik-balik. Kay stress ka dyo guys. Kanang atubang kadaning dagan ka dyong kuan ba? Tao. Then ako sud guys, minaut ko nga okay ang ta ni ma-process na.
Unsa man? Ay na, tatay dayo. Successful. Isa. Kana may Ma. sungon. Bigay na men. Bakit naman? Buwas natin. Asa na ba? I-insert na dito sa Be. message. Cancel daw, ibalik. Bigay na men. Naman to din, guys. Thank you, Lord. Baka, vlogger. Bigay na men. Bakit naman? Guys, padong na may manguli. Nakaloy sa Ginoo, guys. Nakapag-open ako sa kananay bangko. Ay si John John sige na malit sila kuan, guys. Pritong manok. Kay maniod tumikaron dito sa kananay bay kay aron ng kutasa. Malit na lang mig kuan pritong manok kay. Amo ang sudan ginang buntag kay na prito ra man mig itlog. Jauwan, guys, na kuan taligsik. Sa man nagigi urot naman lagi ni balik ja. Muli nami, guys. Kita-kita rata sa bahay. Nami sa bahay, guys. Ja na busog ag kuan, guys, mga tanom kay uwan man. Usap ang mga tanam guys, pero among kiyan gutom. Diyan nang kutasa, guys. Sa daw sinakapin. Nya maniod tumikaron. Uba nagduha ka bodyguard. Oh. Mamanay ang duha ka bodyguard, guys. Ah guys, oh. Ipakyaw na mo tanang pinalit nga manok. Ayo, pangi. Ayo, din mo mo kay tubag di si Lolo ba. Naman. Nagunsa ka das mingkoy na nasud, nagalat-kalat na naman kapunas. Nasa atong kanon. Buwak. Atong masasaksihan natin ngayon ang isang wild lion. Kaobli nana der mo bungat daw sa portahan pa. Na lagi daw. Oo. Ay. Ayan, daliya na ka. Li ah. Mi. Naguwat ka na mo, koy. Mingkoy, naguwat ka na mo. Huwag ka magkalat. Hintay, nagkalat ka ha. Baka Tanawa? makalat, hindi po masyado. Kunti Tanawa, lang. kalat na po na nimo. Kalat na po na nimo. Na, bantay ka na ho karon. Kalat-kalat ka. Hindi ka nagkalat, hindi naman masyado. Kunti Ah, lang. jujuk kuan-kuan ha kay imo nang kalat na nga ang mga kuan na tanan nang juta na sang tanan mo imo na pa nang ipangkalkal. Makusnot ka na ho karon. Hi guys, sumanamig kon guys, paniud to, jada nakailis nami. Kay nagilis mi kay dahag tao dito ganiha, nagpila. Jamo to pasalamat ka jud ko sa Ginoo kay nakapag-open ako sa kananay bangko. Jamo lagi po to guys, kanang daghano kana ni proseso, di lalim. Kay gahapon pa mi sige kanang balik-balik, diyan tod karon. Jamo salamat kay kanang nahuman agad dya. Pasalamat ra po ko sa mga kuan dito sa bangko kay buotan pud sila. Mo to guys, nalipay ko kay nakapag-open account ra jud ko kay abi na gahapon ug di ko maka-open account kay magtanaw pa niya sa kananayang ID o katunayang mga requirements kay lahi man nagkananayngan kay ngan ba jas kananayang channel kay Jijin Borsman sa ang mga ID Lolita jamo to niya na siya nga di ko no mawag ang requirements kana kuno personal data kuno moy ang adadon jamo to siya giingnan nga mama kinahanglan ra mong good ma'am kay agahong mga igsuon kay nakapasar naman pud sila sa kananay YouTube. Kanira ko ni importante ma'am katong nay nakapasa ko katong gi congrats ko ni YouTube ug katong nay sa Google AdSense. Matoy gipakita diyan ni siya nga di lagi kuno tumao kay kinahanglan kuno ang kananay personal data kuno mo yang dadun. Diyan mo to pagbalik na ganiha. Diyan no to ana tong gipang data nantong ijang giingon nga kananay requirements kato kunong makita nagang channel, diyan makitan kuno kanang nay mga content na katong nay mga video. Diyan mo na to guys ang gidaan diyan. Ra pang gidag balik katong nay ang gidaga hapon. Diyan mo to ijang gitanaw niya na siya nga di jud kuno kay na jud kuno kuwang kanang personal data kuno diyan mo tang giingnan ma'am kanang agngan manggon na ma'am kanang Jijin Bors. Ara na si jang kuan ma'am nickname pero wag kana jang ang ID nga Lolita mo na iyang tinudngangan. Nickname ray ahang gibutang sa kanang ahang kuan ma'am chan ito nga ijang giuling-uling ang kanang ahang cellphone. Pwede ba kuno mo tanaw kuno si jas kanang naiyahang channel og sa kanang naiyahang YouTube. Ijang gipang tanaw mura si jang kanang giangangan datos katong naiyahang gipang print ba. Ngo sige ma'am okay ra kanang imuha nga tanawon ja mo to ijang gipang tan-aw.
Jamo to na okihan ra pud ni siya guys, madto nga nakuan ra pud na process ra kay. Siguro naglibog siya nganong Jijinverse kanang nayang channel dahil nagahang ID Lolita. Masiguro to ijang ikuan nga personal data. Asa man ang pangitan ng personal data nga mao ra magajuto ang personal data katong nay ang Google AdSense mao magajuto kanang nay importante o katong nay pag-congrats ni kanang nay YouTube. Mao ra man jud ton. Pasalamat ra gyapon ko sa Ginoo kay nahuman ra guys, kaya bisag ikulbaan ko kay abinaho og di ma-process kay lisod ba jaw kanang magatwato pag kanang nay laing bangko madyo mandari kay kanang dera jamo to guys. Pasalamat ko sa Ginoo kay na kuandra na okay ra dyan nakapag open account ra ko dyan. Pasalamat po ko kadyo ni jong tanan guys sa kanang enjoyhang kanang suporta sa kanang wadyo ni enjoy laktaw tanaw sa kanang nayahang mga video katuning timbaya jud nya sugod sa una nahang pag-vlog antod karon. Salamat jud kadyo ninyo guys. Nalipay ko kay nakapag-open ako bangkon dyan. Sakit hanggang daghan gani nagahilak ko kay kanang naloy ko sa kanang igsoon ni tatay nga gikuha na sa kananay langit. Kahilak ko gani na kay arab to si siyang kabuutan guys kanang pinangga kadyo ni sa tatay ba mo to yamong gadyan nga magsigirag nga tusbay kay kanang nay si tatay lagi ijang pinangga kay mangud mas tatay ni dia. Diyan mo to nga nagilak ko ganiha kay naluoy kun jawa tay mahimo kay bisan sana tagilak-hilak kay di na mga diyan na mabalik na kinabuhi. Nihilak ra ko guys kay siyempre sakitan mga jud ta og nay mawas kanang nayato ang pamilya. Sakit man jud kanang nayato ang daghan ja. Wa tay mahimo kay mapilang giingan nga naupos na kandila. Ito guys na aranang lipajan ja nga na mga jita malipay ta na mampud nay kaatbang sakit kadyo guys sa daghan ka na bitang mawadan ta kanang mahal sa kinabuhi. Siyempre si tatay dulo mahal jud to namo kay sa gamay pa ko magsige jud na siya ganha sa kananay bay kay si tatay jamang pinangga anja hilig to si Jagwan guys kananay gasa paggasahan mi sa una kanang gagmay pa mi nga mga to si Jas kananay bay. Jalas naman kita guys 2019 katong day ninguli ko dali nga tumis ka na na ilang bay. Kitan ko kay kanang nay labi na karon nga dita basta-basta maka uli day tungod aning kuan kanang nay pandemya. Kaya pwede lang manunta makauli guys, uli unta ko. Kay dira manunta pud ning Sibulagi at bang ramanis kanang nay buo lang problema laman kay ug mabiyahe grabing higpita. Huling mo na ba? Kung sa'yo mong gipanghuling Siyempre, ibutan sa akong wallet ang natulog picture. may isa sira ulo gikisan lagi ni mong picture pa nangangag na ka nalipay ko pero gisakitan kung kasabot sa gibati guys ganiha pabrinas ka na nay Facebook nga mo ining bunga dito ang Facebook nga wa na lagi kuno gahang tatay nga udyan tatay may ang tawag na kinana naman mi sa una nga magtatay minidya sakit sa kanang naikuan daghan tatay dulon dyan salamat kadyo sa inyo ang mga condolences ang upload sa kananay Facebook karon ako kasabot sa kananay ang gibati. Nga, isa siya mo na siya tanaw sa ahang 1 by 1 na picture. Love ng samot man. Na-inlove ka? Sibulita ba? Kasi madugay pa, magpariyan na ka to sa lungsod tumaganana ba? Kain tayo! Kain tayo! Uy, kain tayo! Sardinas lamang ulam! Kain! Ngayon to ba? Di mo kita kakwento ba? Fart! Go, let's go, let's go! Namit may hamburger na to sa Angel's Burger din. Ikit, tugtulto mo. Ikaw, buwang ka kay utok. Din si Papa ka na una. Bago na. Katong kay istorya gan nakapitan tos bukid. Bulong kapitan lagi. Ganan ko nga na ba kayong nay ko anog nate katabi-tabi ba di ta aburingan. Seryoso ba siya na siya dito? Wala, mami? Wala pa. Kung nasunod siguro. Ang kadugaya. Sindang pangutan na taga dalagit rakati. Nga na ba una-unahan na tag-istorya karong
Di talaan dyan natin ka istorya ba? Madyo po to siya ka istorya darpod no? Tabihan kayo. Tabian. Iyam tong kuyog siguro mga nasa gawas tanang isa. Kadto mo babae kay paabot man diya. Ana, saka na po siya. Mga sa mga kanya, matog na pagkadanas kandungan ni Papa. Mengkoy. Kuy. Piti na pumuto. Piti na pumuto na to nag-iisang ginto. Dito pa. Nagpaot na sila guys, so di pahakan, di magpaot. Bating nagtupili ko. Nagpaot na sila guys, mana na ilang out karon. Pataso na po na ako nagtawan na ito. Magot na po diri o pretong pagyagi. Nga guwat nga pahakon ka kayo, ug magpahako sunod din na diari nagadyo dari sa tubangan ba. Bita. May tiwa na Bakit? gigiana pa to pagunting ko mura ni tagkuan dai. Pakulot ko no big suway big. Pwede rin balik kung dinig bat bati. Iriba ni mo, gusto kang dina. Di batang gaduwag iring. Do dyan ko nun niya. Ngayon di ay. Kaya ngayon magduwag yun. Nakuha na naman ni mong Dahil sa Bata. camera ko. Mingkoy, gibinuangan kang kuya. Dung dung dung. Ikaw ba yun mama? Tumama ka. Dali. Ginto! Ginto sa puso ko! Kasi kayo wawgi. Hindi na po tagam normal. Bukulaw atong ipangsyon ninyo mo. Huwag mong sabihin nag-isa ka! Bukulaw atong mga. Nadia, yung amukot. Siyempre, bata pa mo Oh, na to. kamay! Bukulaw. Oh, kamay! Di kita bibitaw sa paglalakbay. Ulaw ato pa oy kasaw. Siyempre, bata pa ka na to. Sige. Mamo. Siyempre, bata pa ka na to. 4 years old, di ka ganahan nga. Naki makakita pa ka. Carla to. Bata ni mo. Sa di pa ko nauso agapi. Di pa uso ang gapi. Malungkot pa di ay. Niya si Carl. Kon ko, bisita. Tingnan pati usa tong kuno. Nung ako'y bata pa. Lain na tumaon. May kaywa man makita tong kuan ma. I wanna make you smile. Whatever it takes. Napa man to. Dada to masunod. Ay, pangita. Ito niya pangita. Mapira mangyapon to. Ito ba? So, one of our number one contestant, Gian, di kanta nito. Wanna make you smile. May one nyo ito makiti. Whatever it takes. Hindi na ba't yung mga, ito. Apit na. Wow. Karong adlaw guys, kanang ako pasabot sa kanan na iyang bati. Naloy kong tatay kay siyempre igsuon, mahal na mahal man jud na natin mga digital mawadan o kanang nay kuan guys, mahal sa kinabuhi pero watay mahimo guys sa tagya pong ipagdajon nagatang kinabuhi. Kadyo kong pasalamat sa Ginoo kay nakapag-open account na ko. Pasalamat po ko ni Florami Bolana sa ijahang kanang pag-guide o kanang unsay angay buhaton gato dito sa kananay bangko diyan mo lang ito guys di man day lali mag-vlog kay kanang nay daghan kadyo kanang nay mga proseso magkuan sa bangko pero pasalamat po sa Ginoo kay kanang nay nahuman ra diyan guys maratong ang vlog karong adlaw diyan daghan kadyong salamat sa kanang inyong suporta sa sige pagtanaw ninyo sa kananay ang vlog diyan manginaot po ko guys nga tanawon po ninyo gapila ka ng mga pahinamdom kaya rong makatigom po kog mamiso pohon. Dalagan kayong salamat guys. Magkita-kita ta sa sunod ng vlog. Bye bye. God bless ninyong tanan. Bye bye.